Anya laki din! Dulpaw, nagbayag kan nga agsukat. Itay pa'y nga agur-uray di konduktor mo. Nagsapamot ngamin nga umay. Anya mo da di konduktor mo. Managbabain launay. Ay ayabak nga umay agkapay ngam di namat kayat. Ay na, ubing pa'y ngamin. Ken itati umuna nga aldaw na akas konduktor. Ay katsuruam nga rod tapno agbalin tumat a driver. Ay kit talaga akas da Ay, Dulpo, di ibagbagakan ka Anyang ibagbagam? Nalipatan manen. Liklikam ti ag chicks. Ay sus, bakit? Amo kaya ti ag chicks si kamot. Adukad ka no ti driver nga ado ti chicks na. Sus, sanak nga ipadpada kadakwada bakit? Siyak, nasingpetak nga asawa. Sana ka chick boy akas kadagiti daddo maa driver dita. Adun ti pasayeros ta. Adun manaw, napunon dagiti tugaw. At dapayan istanding. Iso asaantan nga galay ti pasayeros. Apay nga sardeng mo manaw. Adda ngamin pasayeros nga glogan. Wow, nagpintasin na babae dahi manaw. Nagputaw. Good morning, Daddy. Daddy? Ala, diti kan likod ak nga aglogan, honey. Naka-reserve dahi ta atugaw para kan ka. Yes, Daddy. Ay, sus. Adan sa karkar na anaskin ama ka. Awanin kwarta, Daddy. Ruben, ikaman pa'y laiti kwarta ni honey. Apay manaw? Basta ikam, bayatak tumatlaeng. Ikanak iti 2,000. Alay kamon, bayatak tumatlaeng. Saan ka matanagan? Apaw, dayta ati masida. Papaitan na kalding ko naman. Oo, naikamatan. Kasla italaang mata makaraman ka iti papaitan na kalding. Nay, at dapay kalderita na. Ay na, nagimasay. Ay, lumukmaga no kastoy lang. Nagmayat gayam tagbali na konduktor manaw. Adakan, baby. Namiss nakmetlaan, baby. Ulimag ka. Anyaman na makita mo ken mangeg mo. Di mo ibagbagay ti sa bali, wan? Agsubuak lang mit manaw. Laglagi ba? Siyak tibos mo ita. Agtulnog ka kanyak no kayat mo ang ma-regular ka iti da ito yung trabaho. Baro akong doktor mo, baby. Ayun, baby. Kasasarag na laang. Anya tinagan na? Ruben tinagan na. Ngam, pinanaganak iti isprongklong. Anyaman ni Manong. Diyak kayat day taanagan. Nagpudutan dito San Fernando, Manong? Maruam kan tumatlaang. Sa bagay, kastoy mo't lang ti Chimpo J. Isabela. Mabidlang Dito'y kalaang kampo at papanak. Papanam ngay Manong. At the date ko. Sino ti date mo? Jay ka di bakit ana arjaw da making ko ka jay restaurant ijay bastap? Ay saan? Weno ni Hanay. Sa bali ko nakngarudan. Apay nagkulit kaya. Apay, mano ti chicks mo ya Manong? Ay sus, aguli magkan ko naknay. Kayat mo ti maregular no saan? Nagsao ka. Kahit no kayat mo mait. Keep quiet. Ruben, ayan na nga yung driver mo. Ay, ada na panan sir. Nagpapagatan ka di? Uwin, sir. Dinamag ko no sa dino ti papanan na.
Di na mo imbaga. Amuklatan di papanan na. Napanaindit jay chicks na. Ay, saus, punakon kay. Amom da jay a driver mo. Chickboy da jay. Kasta ka day? Si kay ngay mo, sir. Medyo lang kanyag. Tamo meten. Medyo. Ang tamot ba si titat ko? Natairak lata. Sana ya. Mangarot, sir. Ni sir mo, ay sus. Adot chicks na. San ka matanagan? Kasta kan trumet. Numadanon. Ti aldaw. Oh, anya. Nakasagana kan nga agbiyahe? Ay, uwi naman ako. Uwan kayam niya. No makita ni manang mo, kat agdamag kan kano da chicks ko. Ibagam nga awan ti amom, wan? Ha? Ne. Apay nga imbukirad mo dagiti nagdadakkel matam? Isursurok laen kan kano anya ti rumbang nga isungbat mo kini manang mo. Amumat nga ado ti saludsud na dayay. Manaw, ibaga nga awan, oray ti kinapudno na. Ado ti chicks mo. Tag sa upay lang. Kaya't mo, te, rekomenda ka ijay kumpanya nga ikatanda ka? Ha? Hindi. Apay ngay mo, manaw. Ha? Agdamdamag ka no, abay? Ay, kat ibagak nga agkup-kupit ka, ah? Kat maikat ka adagos. Ay, uwan manaw. Amaw, ti isong bat ko kini manang. Ibagak nga awan ti chicks mo, manaw. Kasta, ah, no kanayo na natulnog ka. Marigular ka adagos. Di na mangarod awagan na iti isprongklong, manaw. Ah? Nang nangaronan no iti sangwanan iti balasang. Hello? Hello, sweetheart. Kumusta kan? Di na ka di mamimiss? Ay, kit mamimiss ka, ah. Abay, kit nasaan? Apay, di nag-awagan. Nagmanmanehwak nga road. Anya katoy-hani ko na ya. Agkita ta kuma. Ay, agbiyahe kami itahani. Basta, agkita ta kuma. Ha? Ay, sus. Kasano nga taday to yan? Kat ni, ay na. Adamat nga road biyahe mi. Di naksamot mamimiss, dulpaw. Apay nga ibagam ti kasta nga eh. Kat minuminuto ama ililiwakan ka. Adan samot ngamin sa bahali akagin kinod night mo. Ay, awan. Patinak ka di ay. Uray damagam kini isprongklong. Oy, isprongklong. Ha? Napunot ang iwat mo. Ngal-ngalumpay. Tadadamagan ni sweetheart ko kan ka. Ada ka di sa bahali at chicks ni sir mo? Bayampay nga ngal-ngal. Ngal-ngalan natin ka na. Kulpot yun. Adon samot chicks ni sir mo, aha. Nay, unay ka ni sprongklong. Naipugsong tangal-ngal-ngal mo. Tangkay. Ay, sus, kanin mo na. Manaw, apa si Mardang tibas? Nadadaol. Nadadaal. Kit no kinita mo ginalayng amikan ikaw, sakbay taan nagbiyahe, manaw. Nadadaol nga road. Ibagam ka dagiti pasaheros nga ag-transfer dan. Nadadaol to ibas ko na. Ay, si kanti mang ibaga, manaw. Ay, sus, pasat ti training mo daytoy. Ala, ibaga mo. Napirdi ngamin dayto ibas. Iso akilata si Mardang, abo. Ag-transfer kayo kano. Kakabsat! Ngapay nga eh. Pay ka kasta. Ay, ulay baday ka. Upay aday upay di papanak. Ali, yanos tayo, kakabsat! Ay, ulay
Agadalak tuman iti kinamikanikaw. Tapno amok ngagtariman iti bas. Ay, Manong, Ah, umawag ta na di opisina. Tamang ibaonda iti mekanikaw. umawag mo ta sasawam. Kay, alangan mo't adito'y talatan. Sa awan pa'y paggatangan iti makan. Dahil taman di mekaniko na kitam. Ha? Ni, babae mo dahi ta sumungat, Manong. Honey, I'm coming, sweetheart. Kaya't mo asawin, saan kayo nakapagbiyahe ita? Saan, sir? Nadadaulan di bas. Oh, di ka man. Isumot ko na ni Manong Dulpaw. Nadadaulan ka na. Iso pinag-transfer mi amin na kiti pasahero, sir. Sos! Style na lang na jay. Amok ka. Ha? Style na, sir? Ketuen, ketno kasta akmet ngamin. Aya, wala ta jay mo't ubing at chicks na tinakita kasi mungad, sir. Imbis ang mekanikaw. No. Mamati ka ni di magbagak. Ako na nga road. Basta driver, sweet lover. Anya laki, deng. Kastagayam, dagiti driver. Sprunglong! Yo, Sprunglong! Umayan, Manong. Nagloko kan? Anya na ito imbitin mo isang wana ni Tibas. Ay, dayta. RRT itibas dayta, Manong. Inatang ko man ni Jagi, sor-sor-sor. Basaan man data? Ay, kabasaan mo na, Manong. Amom tagbasawan no saan? Amok ka, Manong. Maalak. Ay, akong doktor na yak mo tagbasa. Basaam ko na. Basaam. Oh, basaam di ito do ka. Basta driver. Basta driver. Kit ituloy mo Itutudok lang nga roden. Di ka pala ituloy. Basta driver, sweet lover. Oh. Anya lagi di tayo naramid mo? Ararte ko nam. Ay sus, anya la tayo agad. Gatanga maya. Apay aya, Manong. Dakis aya. Saan mat kidi adakais? Ngam, kasta ka kaday, Manong. Sagsaw ka man ni tijak kaya tako na kahit. Awagak man lang niya kumpanya ta ikatendakan. Baliktad nga rod, dahi ta RRT aginatang ka, Manong. Jak isangokin ka. Isangok, ijay sangwanan. Tapno dagiti pasaheros, ti makabasa. Aywan kayang bagay. Agbiyahe kami manan. Iso nga isaganam dagiti badbadok. Kat, kumusta nga di konduktor mo? Ay kat konduktor ko lata Nalaka mo lang ang amasurwan. Medyo adakon kunang na. Asla saan pa'y anataharan. Ay, kat surwam mo't panagkunak kat na singpet mo't. Sursurwak mait. Ngam, nagri ka tamasurwan. Apay adi mo intugot ita, taraman na nakumamot jay inlutom amerienda. Ay saan? Bay amon nga agbati ijay bas. Isupay akanon na. Apay akas tati bagam, kat nagaduda ito'y naluto. Amom ka dito sa dino tayan jay driver mo? Napan ka no jay opisina, sir. Anyang opisina? Napan na kinita dya may isa manan na chicks na Adda manen baro at chicks na, sir. Mabalay na kasta. Jay sa agkan kantina. Dito yung asidag ti terminal, di bas? Ay, so, sa bali man at chicks na. Sa bali ijay pagsarsardengan mi apang panganan, sa bali manen ni Hani na. Kito chick boy nga road. Jay samot silpon ni Manong Dulpo jagun una sir. Ay katsong bata mo na atas si kamot ti konduktor na. Hello, sir, ma'am. Sana ni Manong Dulpo da ito'y. Ni Robin da ito'y. Jay konduktor na, siyak ti
asawa ni Dulfo. Ay, si kamot gayam, ma'am. Manang latan tiyawag mo kanya. Napanan ni Manong mo. Ada ka na panan na, manang. Sa dino, Ijay... ayan ti chicks na. Hala, kasanom nga mo, manang. Mano ti chicks ni Manong mo. Naglaing kay mitin, manang. Amom nga daw. Ay, aguray ta bilangag. Manok ka din. 2, 3, 4. Anya? Upat? Ay, bilbilangag pa lang, manang. Dapat tuloy na. Ibagamkin ni Manong mo nga agawit. Asap! Uwan, manang. Unya ka laki tinaya ba kayo? Tila mo lang ipagpabasol mo kanya kaon. Idi pa'y nga amok nga agchichiks ka, Dulfo. Nagim imbestigarak matkat. Iso nga agikat kan a driver itibas. Ah? Ne. Ay, bakit? Bakit? Mabilang. Denggam ti baka ka. No, agikata ka kas driver, bakit? Kasano nga iti ba nagbiyak ta? Ag-drive ka laangan iti tricycle. Siyak ti konduktor mo. Ah, ay, isos, bakit niya kalaki din? Ay, tricycle. Amo mga bastig ka na. Ay, sus, niya. Idimot nakmot at di na orasan, bakit niya kalaki din? Agkala ka man! Basta agikatan! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.